karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. What if unsa? What if one day muhangyo si Jisa nga muduaw ka niya? Oh. What if lang? Muduaw ka ba bro? Imo bang i-grant ang iyang hangyo? Oh. Ha? Sa ba imong buhaton if ever? La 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 la. Sige, tubag. Salamat bro ha. Imo kong gitagaan ni nga insight. Posible ito nga gamito na ni Jessa ang iyang sakit para paghasol na ko. Oh. Namo ni Jo. Ako pa. Posible gina. Bosa, pangandami ng daan. Ha? Kay di gina imposible nga mahitabo. Oh, sos, ako pa katagaan. Oh, tubagasan na. Oh. Si Tito, ang daddy ni Jessa. Hello? Unsay mo isulti? Problema? Mahal. Si Jessa ba? Oh, Gusto makikita nimo? akon. Nanawag ang iyang daddy? Nihangyo nga imong duawon si Jessa. Oh, Duawa lang. Angay raman sad nga imo siyang duawon. pero di ko ganahan. Mateo. Adoa lang. Pero, Ayaw ka balaka. Okay ra gid ko. pero mahal. Ug salig ra sad ko nimo. Very good. I love you. I love you. Oh. Ingon ini day ang yung game tang. Grabe sa day. Mag-selfie lang ko para isayan sa iyang daddy. Pagpatuod nga, may anhigit ko. Mateo. Oh. Oy! Nayabag! Nga nawa ka man mo kuyog. La, kung mukuyog pa ko, matiwasan pa lang unyas Jessa. Makasa pa ko. Ay, pastilan yun oy. Nga nung dili ba yun makalingkawas ang tumabayhan na si Mateo? Naunsa man sa itong iyang amahan nga kung kakonsentidor ba po niya? Naibawi ginunta siya nga minyo ng dakos Mateo. Nga nung paduawon pa mang yun niya siyang anak. Lola, amahan rasad siya nga nabalaka sa kinabuhi sa iyang anak. Mao nga, bisa nun sa pangayoon ni Jessa niya, iya ginahihatag. Ugwa na lay bili ang uban. Unsa naman lang ka nga asawa? Ayaw ka balaka na ko, la. Okay ra gid na ko. Unsay okay god? Unyag buhangyo tong kanahan nga huwaman niya sa Mateo. Oh, dili sa tingali la, uy. Unsa ko'y dili? Sa taras atong Jessa? Oy, digid na imposible. Aw, Aw saban. Nya okay ra gyapon ka. dili sa tingali mo sugot si Mateo, la. Aw kun magpabuang-buang siyang sugot, aw puspusan ko na gyud siya. Wa ka lang may ipaw. Unsa ko ka happy karon. Jessa, ay palabi. Kay bawal ni mo ang bisan unsa ka extreme nga emotion. Thank you. Ayaw sa pagsulti, ana. Makadaot ni mo. Oh, time's up. 15 minutes lang gilaw sa doktor na ko. Magawas na ko ha. Get well soon. Balik ka. Oh,
Sure. Pero di ko mo promise ka sa. Kaya ba na ka unsa ka busy sa opisina, di ba? Okay. Salamat sa pagbisita. Sige. Magpaabot ko sa imong pagbalik. Di gid siya makabarog, bro. Di tingali kay namtoy mga tube. Uy, Doon na say heart monitor nga gitaon niya. kasi rin nagbantay niya. Private nurse. Ug maaman ko mabuti yung daddy. Ah, mau ba? Maino, naroon doon na na pamilya mo, Ate Maria. What if muhangyo ang iyang daddy nga Ayaw nagtuwasa, bro. Ayaw nagtuwasa. kuan kan Naglabad ang akong uwan nga posibilidad. Kuan. Mularga lang tingali mi ni Joe, bro. ha? Magpalayo na lang mi. Samtang may higayon pa. It's the best thing to do para makalikay ni Jessa, bro. Ako support ra magiko nimo. Ato i-ready daan ang mga kuan board members sa imong pagbakasyon, okay? Ah, sige. Salamat, bro. Ato din yung buhaton asap. Ay nayabag naman hinuon yung pagkabutanga. Imo naman hinuon ko gitonglo. Lola, uy. Medical check-up ray akong giingon. Kaya di pwede nga dinira mag-check up. Lola, alibay ra gani para makasibat ko kang Jessa. Anay baw lagi ko. Pero dako yun kaayo ng sayop nga mamakak ka lang ug manggamit kang tao para lang sa paglikay ato babayana. Naunsa, mura naman hinuon kag sadaan kaniya. Ako ragoy atubang anak niya, be. Ako atubang anak dali ang amahan. Kay pangduklo na ko na silang duha. Lola, Ay, pero kung gusto kag yung mga broad mo, Jo, no? Ana, sige, buhata. Pero ayaw lang kong i-apil-apil. di ka gustong musuroy sa lain nasod. Dah, di ko kagwantag bugnaw ay. Sumagod ka ng manuroy tas mall o niya mga unta, magkurog manggani ko. Labi pag makakaong kong halo-halo. O kanang shit. Nasamot nagpaatoong ko ni mo anang nice no. Apes at tatag lugar nga, wise no. Di masarap things no. Nah, madlo ko mo sa kang eroplano ay. Nagawa gini mo Lola, uy. Basta-basta kay kamo lang si Jo ang pagpangabroad. Kapilay pangabroad. Ay lang ko, paapila. Kinahanglan ba gid na? Mahal, maniguro ng tandaan. Lisod na kung doon na sa ihangyo si Jessa. Mas maayo man ang tuwa tas layo, kay di na ta nila basta-basta madisturbo. Unya ang opisina. Suportado ko sa majority sa mga board members. Nakasabot na sila sa konstitusyon. Sige. Mag-agad ako nimo. Ato na Mila. Na sige, pag-amping mo. Sure ka nga okay ra gyud ka din nila ha? Ay sus, ako pa. Ay kabala ka, Lola. Pag-aanhion na sa kanimon. Ako na siyang gitugon. Ana, ay imo pa masagid itang hasulon si Mon, oy. Imo pa siya gitugyanan sa opisina. Nga imo pa gyud kong ipuno. Wag na problema, Lola. Malipay ra gud si Mona na. Ana, sige na. Panlakaw na mo kay tingalig mabiyaan mo sa inyong flight. Almost 1 week na. Wa pag siya mo palik og duaw. Dili ni mahimo. Kinahanglang... Oh, niya na siya. Mabiyong ko. Hi, Jessa. Oh, Kumusta, Mos? Kumusta? si Mateo. Ay, paita. Di ko welcome din, he? Nisaad siya nga mupalik. Okay. Kalma lang. Di ra ba kuno pwede nga ma-stress ka? Pero, good. Nga wala yung mga tube nga gitaon ni mo. Kinina lang pacemaker. Lagi din na. Asa di ay siya? Kuan? Ay, yun yan na pangutana. Tagda sa taon na yung mga
flowers for you? Si Mateo nagpadaan na? Well, yes. Okay. Ambi. Ah. Ambi. Ay, hala. Kano sa mga ma-discharge? Nag-talk pa to si Daddy o ang akong doctor. Ah, Wa pa kuya di akong kanus nag-talk na sila. Okay. Ngano nga man mo ani si Mateo? Busy? Pero misaad ko siya nga mapalik siya. Nag-expected ko. Milarga sila si Jo gahapon. Oh. Relax ha. Relax. Kung ano ka na, long planned vacation ni nila. Wala ko kibawa na. Relax. Kung ano ko, personal na ni nila. Ilang mo ko personal. Wa man ni nila gipahibaw ni bisan kinsagod. Aw, gawas na ko. Ngano nga man kamusultin ako? Relax. Mas-stress ka. Umaw na. Wa ko musulti tuod kay di masagutan tong chismoso. Jesus, aloy? No. No! Oh, Dili siya pwede nga magpalayo. Jisa. Ayaw palabi taon, ha? Dili siya pwede magpalayo na! Oh, Jisa! Jisa, kalma. Ano kang ginawa ko? Jisa, kalma lang. Taon sa gagani, wag ko'y labot, ha? Wag ko'y labot! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!